Maayong adlaw sa tanan, no? Welcome diri sa GCAF virtual gathering sa atong pagsimba diha sa atong tagsa ka panimalay, no? Karong Domingguha. Sa akong pagtuo, no, matag usa ka nako nakahinay-hinay na ta og adjust, no, sa ato ang sitwasyon, no, sukad nga kaning pangdamay nga pandemya, no, nahitabo. Pero kaning adlaw karon, no, bag-o kini sa ako tungod kay wa ko maanad nga maghatag sa mensahe, no, atubangan sa mga bangko nga way sulod, no. Kaya nga akong naandan nga makita nako ang mga nindot nga pahiyom sa matag usa, no, nga naa diri naglingkod, no, mga bag-o og daan nga mga naong nga imong makita, no. Pero pasalamat gihapon ta sa Ginoo, no, tungod kay bisan niini nga sitwasyon naa gihapon tay pagsimba nga mahitabo kada Domingo, no. Og nagpasalamat ko sa Ginoo sa liderato sa ato ang simbahan nga pila lang kabulan or simana, no, before nagsugod ning pandemya o kaning mga pagbawal sa pagtapok, no, sama sa pagsimba nga naka sugod na ta, no, o kaning invest sa pagpalit sa mga ekwipo nga gikinahanglan para nga mahimo nga posible nga ato ang ma-record ang ato ang pagsimba diri sa matag Domingo, no, og makapadayon kita niini, no. Og ako nagatuog yun, no, sa ginaingon nila nga kung gusto naagyoy pamaagi og wala gyoy imposible diha sa atuang buhi o gamhanan nga Dios. Karong buntaga naa paghapon ta, no, sa book sa Mateo, no, libro sa Mateo sa atuang series og padulong na ta sa mga kaning katapusan nga mga kapitulo ni aning libruha. Og di karong adlaw ang ato ang bersikulo nga pagakuhaan sa atong mensahe makita diha sa Mateo kapitulo 21 bersikulo 18 hangtod sa 22. Og ako kining basahon. Nagaingon diri sa pagbalik ni Hesus paingon sa siyudad ni anang pagkabuntag gigutom siya. Sa daplin sa dalan, nakakita siya og usa ka kahoyng igira. Miduol siya niini apan wala siya nakitang bunga, kundili mga dahon lamang. Busa giingnan niya ang kahoy, dili ka na gayud mamunga, og diha-diha nalaya ang igira. Nakakita niini ang mga tinun-an ug nahibong sila. Nangutana sila, nganong nalaya man dayon ang igira? Si Hesus mitubag, mao kini ang tinuod. Kun mutuol lang kamo og dili magduha-duha, makahimo kamo sa akong gibuhat niining kahoyng igira. Ug dili lamang kay kinira, makahimo usab kamo sa pagsugo niining bungtura sa pag-ambak ngadto sa dagat ug mahimo kini. Kung mutuo kamo, madawat ninyo ang bisan unsa nga inyong pangayoon pinaagi sa pag-ampo. No, ayha ta mo padayon, no, mag-ampo usa kita. Ginoong Dios, langitnon nga Amahan, nagpasalamat mi sa lain na pud nga adlaw nga imong gihatag kanamo. Diin kami makatigom sa among tagsa-tagsa ka panimalay, sa pagpaminaw, sa imong pulong, sa pagsimba, sa imong buhi nga ngalan. Among pag-ampo, Ginoo, nga ikaw magahatag og lamdag sa among mga hunahuna ug mag-aabri sa among kasing-kasing aron, Lord, sa pagdawat sa imuhang pulong nga imuhang ipadayag kanamo karong adlaw. Nga kini among masabtan og kini, Ginoo, amo usab nga mabuhat sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Aron, Ginoo, madaig ang imong buhi nga ngalan. Kining tanan among gipangayo, gipasalamatan sa ngalan lamang ni Kristo Jesus. Amen o amen. Ang kapitulo 21 sa libro sa Mateo nagsugod kini, no, diin si Jesus nagsakay sa usa ka gamay nga kabayo, no, pasulod didto sa siyudad sa Jerusalem.
Ang Jerusalem mao'y gikonsiderar nga siyudad sa bantugang hari o sentro no sa espirituhanon nga kinabuhi sa Israel. Og mao po'y tinugdan sa ilahang paglaom. Sa iyang pag-abot diha sa Jerusalem, no? Siya midiretso dayon didto sa templo. No, mao kana ang istorya diha sa kapitulo 21. Apan before siya wala pa siya misulod, no, sa templo. Uban sa iyang mga disipulo, ako nagtuo nga nakita nila unsay gakahitabo sa palibot diin klase-klase nga mga tao gikan sa simple hangtod sa mga religious leaders no nga nagagawas sulod sa templo. Og kung ikaw lamang maglantaw niini base sa unsay mo nakita, ako nagatuo nga kini nagahatag og kaning pagpamatuod nga murag maayo ang gakahitabo ditong dapita. Apan kini taliwas kini sa unsay nakita ni Jesus diha sa iyang pagsulod sa templo. Ug nakita niya unsay gakahitabo sa templo nga maoy nagrepresenta kung unsa ang sitwasyon sa Jerusalem o sa tibuok nga nasod sa Israel. Kung diin ang mga tao instead nga magsimba o mag-ampo diya sulod sa templo, ang ilang gibuhat is nahimo na nga merkado ang templo. Busy na kay sila sa pagpamaligya, pagpalit og mga hayop para nga ihalad, no? O kini sama sa padayag or gi-describe ni Pastor David last Sunday, no? Nga kini siya nahitabo tungod kay giabusaran nila unsa ang gialaw unta lang sa ilaha nga mamaligya didto sa gawas. Tungod kay tinuod man nga gikinahanglan man ang kanang mga hayop para nga ihalad. Tungod kay katong mga gikan pa sa lagyo nga dapit lisod man sa ilaha magdala og mga hayop. No, mao nga mas pabor kung naanay baligya didto nga hayop nga ilang isakripisyo. Pero tungod kay kini giabusaran man, instead nga didto lang sa gawas, ila na kining gidala didto sa sulod sa templo. Gawas pinay nini sa pagpamaligya naapag yoy pag-exchange sa mga kwarta, no? Mura bitaw ka ng money changer, no? Nahimo na gyud hinuon ang templo og usa ka public market, business center. Ug sa dihang nakita kani ni Jesus, wala gid siya malipay. No? Ug unsa ang iyang gibuhat, no? Siya nasuko, no? Wa sa nahimuot. Ug siyang kasuko, iyahang gipagawas ang tanang tao didto sulod sa templo. Iyang gipangtumba, no? Gipanglabay katong mga lamisa, mga bangko, ug uban pa nga gigamit nila nga mga hirimenta para sa ilahang negosyo. No? Sa iyang kasuko. Ug kini pagyud nahitabo na sa dugay-dugay na nga panahon. Ug wala kini nahitabo nga walay pagtugot o pagsuporta sa mga religious leaders niadtong panahona. No? Nga instead nga muadto sila sa templo para mag-ampo, no? Niadto na sila dito para mamalit, no? Para na lang magchismis, nahimo na lang nga murag business activity ang pagsuadto sulod sa templo. Ug kini giingon ni Jesus diha sa bersikulo 13, no? Nga ilahang gihimo na ang balay alampuanan, no? Ususama na kini sa usa ka tapukanan sa mga kawatan. Sa lain pa nga pagkasturya, si Jesus nagpagawas sa iyahang kapungot, no? Sa iyang kasuko ngadto sa mga rehilyoso nga tao, no? Nga sa tinuod lang wa mangyoy sulod nga maayo sa ilang kasing-kasing, no? Wala ang kaluwasan nga gipangita ni Kristo. Kaluwasan, no, nga nahimugso gikan sa ilahang pagtuo ug pagsalig diha kang Kristo. Ug mao kini ang isulod sa hunahuna ni Kristo nga mensahe nga gusto niya nga ipadayag ug ipaabot ngadto sa iyahang mga disipulo ug mga sumusunod kaniya nga nag-uban-uban kaniya. Ang mensahe nga gusto niya nga makita pod nila mismo no unsa ang sitwasyon, no?
unsa ang espirituhanon nga kondisyon sa mga katawhan sa Israel o sa tibuok nasod mismo sa Israel. No? Nga puro lang mga religious practices, no? Puro lang mga rituals, no? Kanang puno kayo sila sa relihiyon, pero walay sakto nga substance nga mao'y gipangita ni Kristo. Ug mao kini ang pagtuo ngadto kaniya nga mao'y makahatag lamang og kaluwasan. Ug pinaagi ning kaluwasan, no, mugawas ang mga bunga sa ilahang kinabuhi. Mao kana nga sa sunod nga adlaw pagkabuntag nakakita si Jesus, no, og sakto nga pamaagi paunsa niya ipadayag ang iyahang mensahe ngadto sa iyahang mga sumusunod. Pinaagi niining usa ka kahoy nga igira o ginatawag nila nga fig tree. No nganong sa tanan kanimang yung kahoy ng igira ang igamit ni Jesus? Nga sa ako nagatuo nga dili lamang kani mao yang nakita adtong buntaga nga iyahang nakita sa dalan. No daghan palain nga mga kahoy. Kahoy nga naman nga bunga, kahoy nga way bunga, pero nganong kaning igira man nga kahoy, no? Aron matagaan tang tamo og gamay nga kaning background aning kahoy ng igira or kaning fig tree, no? Salamat sa ako ang asawa nga nahimo nga usa ka biktima, no, sa unsay kaning resulta aning pandemya. Kani bitawng ginatawag nila nga tanom og kaang nga kaning wave sa epekto sa pandemic, no? Nga daghan kayong tao, no? Sukad nga nagsugod ang pandemic, ang kaning pandemya, no? Ang mga tao siguro wa nay mabuhat, no? Pirmiro ang gikabisihan katong face up. Pagtanaw nimo sa Facebook, wa na kay lain makita nga gipang-post kun dili katong ilang mga naong nga gibaylo ang babae, ang lalaki na himong babae. No, after ana kato na pong TikTok, no? Wa manggid ko kasukad katilaw anang kasulay anang TikTok, pero ambot nga no mga tao murag siguro sa ilang ka-board, no? Wa na gid sila laing mabuhat, no? Ang kaning tanom og kaang ikaupat man daw ni, no? Karon murag naa na ta sa ikalima kanang bike, no? O karon na pod ikaunom kanang na pong naibag-o nga app kanang Avatar, no? Daghan kayo. Akong asawa tinuod man, no? Before pa ang pandemya, sukan nga namalhim sa among balay, mahilig naman gini siyang tanom. Pero karong panahon sa pandemya, murag ni grabe, no? Among balay halos kada adlaw makurat ko kay naibag-o nga tanom, no? Naami murag kanang lanay dito sa among balay, halos di na namo malingkuran kay puno nagtanom, no? Bisan asa ka moadto, no? Ang mga tao gipagawas ilang tanom kay gibaligya na, no? Daghan na kayo, no? Mao kini nga akong asawa usa sa iyang gikahiligan nga gusto niya nga maangkon nga tanom kining igira or kaning fig tree. O ako na kurat nga ingon siya naa daw fig tree diha sa among silingan. No, wagi ko magtuo sukad nga naa di ay igira nga tanom or fig tree diri sa Pilipinas. Samot na diha sa among silingan. No? Mao nga amo kining nahisgutan, no, sa usa sa amuhang mga panagstorya ug diha na ako nahibalan nga og sa ako pong gihimo nga gamay nga research pinaagi sa material nga gihatag sa kuha, no, sa paghimo niya ni nga mensahe. Ako nahibalan nga kani diyang igira nga kahoy, no, mao kini nahimong simbolo sa kaning prosperidad o kaning pagpanalangin, no, gikan sa Ginoo sa panahon ni Jesus. No, nahimo kaning symbol of blessing and prosperity. Okay? Isa ni siya sa pinaka-common o pinaka-sikat or popular nga tanom nga kahoy sa panahon ni Jesus. Siguro tungod sa iyang tanom, sa iyang bunga nga lami, wa man ko katilaw sukad siguro, pero nagtuo ko nga lami kini og makabusog yun tungod sa kinipod nga tanom, healthy po ni siya. Tungod kay ingon nila, no, daghan daw ka makuha niini nga nutrients o kanang ginatawag nila nga antioxidant, calcium, magnesium, potassium, no, iron, even copper, no, naa daw ani nga tanom. Karon pa ko dungog nga ang isa ka tanom na ay copper nga imuhang makuha, no?
That's why kani nga tanom, no? Kaning sikat gini siya sa panahon ni Jesus. Ug isa nga kahibulungan ani nga tanom tungod kay dili sama sa uban nga kausara mamunga sa usa ka tuig, kani siya kaduha. Pirmiro sa mga bulan sa Mayo ug June, ikaduha to didto na sa kanang katapusan nga mga bulan, Disyembre, Nobyembre, no? Sa tuig. Ug usa pa kakahibulungan ani nga tanom tungod kay ang una mo gawas nini nga tanom, no? Ang iyahang bunga ay dayon ang mga dahon. So ang kakahitabo nini nga tanom, pag wala na siya bunga, ang iyaha po dayong dahon, pag padulong na siya mamunga, mga tangtang sa iya mga dahon. Pag wala na din siya dahon, ay dayon mugawas ang mga bunga. No, mahinumduman ako ang tanom bitaw nga siriguilas, mao man ay daghan kayo diha sa amuang bukid sa una sa asa mi gapuyo, no? Nga kada summer mo gini among kalingawan, no? Og pangawat o ganang panguha sa silingan, no? Ako pong nabantayan nga kaning siriguilas before mo gawas ang bunga niini, mga tangtang sa dangyang dahon. Ug mahibalaan nimo nga daghan na siya og bunga, no? Kay daghan na pud siya og dahon. Sama pud sa igira nga kahoy, no? Mahibalaan nimo nga ang tanom nga igira naghan na siya og bunga tungod kay labong na ang iyahang dahon. Maudi ay nga anang buntaga samtang nagalakaw si Jesus ug nakita niya kining igira nga kahoy nga daghan kayog dahon, naghinam-hinam na gyud in taon si Jesus. Kay ingon siya sa iyang una-una og bisan pa man siguro kinsa nga makakita niini nga daghan na kinig dahon, no? Sila gyud magdahom nga daghan na pud kinig bunga. But sa dihang nangita siya, wa gyud siya makita bisan usa. Wa gyud mo, no? Ug sa diha nga wa siya nakita, no? Na disappoint, no? Na medyo na suko si Jesus, no? Ug ang iyahang giingnan ang kahoy, no nga dili nakamamunga pa ug usab, no? Ug tuod man nalaya kini. Pero kining iyahang pagtunglo niining kahuya, no? Naapay mas bugat nga rason niini, dili kini kuan lang, no, resulta lang sa kasuko ni Jesus. No, mao kana ako ang i-discuss, no, sa taod-taod lamang. Pero kaning tawhanon nga kinaiya ni Jesus nga dihang siya nagutom ug wa siya nakita nga pagkaon, no? Ug medyo nag-init ang iyahang ulo ni saka iyahang high blood, no? Ako og kanang tanan siguro nga lalaki, no? Maka-relate gyud niini. Especially no kung gikan ka og trabaho tibok adlaw, muli ka or gikan ka nagbasketball mga 3-4 ka games sa basketball, no? Nga 5 gyud, pasingot gyud. Or gikan ka nag-workout, gikan ka nagdagan, no? Pila ka kilometro. Or gikan ka nagbike, gutom na kay ka, no? Pag uli nimo murag kurog-kurog na imong tuhod, imong tiyan gadaguok, imong ulo gasugod na og sakit sa kagutom, no? Ga-imagine na ka unsaon nimo paglamoy ang kanon ug ang bahaw, no? Ug unsay imuhang isawsaw didto sa suka or sili or ginamos nga halang, no? Ug sa dihang pagsulod nimo sa inyong kusina, pag-abri nimo sa rice cooker, why sudaan? Ay why of course wa ginay sudaan ng rice cooker, no? Why luto? Kung naamang galing dukot na. Pag-abri nimo sa kaldero ug karahay, wa pod jamoy sudaan, no? Siguro, ikaw na siguro ang pinakalipay niya ng gabi una, no? Ora na adlaw. Unsa kaha ang imong buhaton sa imuhang asawa, no? Nga maoy imuhang gilauman nga nag-andam sa imuhang panihapon. No, siguro, litikon guni mo. Nalunggan sa imong asawa. Ako siguro, no? Ako siguro tagaan akong asawa og kiss, no? Kanang ginatawag nila nga kiss of death. Bitinuod bitaw, no? Ako guilty gid ko ani, no? Sa katong mga nakaila sa kuha, no? Kabaila gina sila nga ang isa gid sa ako ang weakness kani akong tiyan. Pag magdaguok na gali ni akong tiyan, no? Wa na gali ni sulod, murag mawala pod ang sulod sa akong utok, no?
mapulihan og high blood. Mauna nga kung gigutom ko, no, mao ginang pinakadelikado nga panahon sa adlaw nga imo kong binuangan o imo kong biklon. Okay? Sa tinuod lang, no, usa lang na siya sa ako ang mga weakness, no. Daghan pa gyud, daghan pa ko og mga weakness. Pero sama sa kong giingon, ang pagtunglo ni Jesus sa igira nga kahoy, dili kato issue sa kanang iyahang kasuko or sa iyahang temper. But kini usa ka simbolo lamang, no? Simbolo sa iyahang pagdemonstrar o pagpakita o pagpahibalo nga ang tanan binuhat sa Ginoo, no? Ang tanan binuhat sa Ginoo kinahanglan gyud, no? Nga mo produce, no, or mubunga sa unsay gi-expect nga ilahang ibunga sa Ginoo, no? We are expected to produce for which we are created. No, sa laktod nga paggastorya, matag usa ka nato nga binuhat sa Dios. No, gilauman sa Dios nga kita tanan, no, maglive o magkinabuhi sa atoang purpose. Ug unsa man ang purpose? No? Ang paghimaya, no? Ang pagglorify sa iyahang ngalan. Ug paunsa man nato na mabuhat sa pagsunod sa iyahang gusto. No? Unsa man ang labaw sa tanan sa iyahang gusto, iyahang gimando kanato, mao kana ang paghimo og disipulo. Okay? Ang katong igira nga kahoy, simbolo kato sa nasod sa Israel. Ang iyahang daghan kayo nga mga dahon, nagsimbolo kato sa iyahang pagkarelihiyoso. Pagkadaghan kayo sa iyahang mga ginabuhat, no? Nga konektado sa iyahang relihiyon, no? O ang iyahang pagkaway bunga, simbolo pud kato sa Israel nga wa gyud jamoy bunga, no? Nga tubangan kang Hesus, no? Hawang gyud ang ilahang nasod, ang ilang kinabuhi kay ngano man wala man ang gipangita ni Hesus nga kaluwasan nga bunga sa ilahang pagtuo diha kang Hesus. Mao bitaw nga gilimpyuhan sa Ginoo, no? Iyahang gipagawas ang mga tao didto sa templo, no? Kay iyahang gidenounce ang ilahang religion, no? Wala niya gitagaan og bili ang reliyon. No, iyahang gitunglo ang igira nga kahoy para nga i-denounce ang ilahang pagkawalay bunga, no? Walay bunga. Puro lang mga reliyoso nga mga binuhatan, no? Puro lang mga sakripisyo, puro lang mga kaning rituales. Pero wala ang gipangita sa Dios nga pagtuo diha kaniya nga maoy makahatag kanilag kaluwasan. Naunsa man ang buot ipaabot niya ni nga mensahe kanato karong adlaw, no? Kini nga panghitabo, nahitabo kini more than 2,000 katuig na. Apan ako nagatuo nga matag mensahe nga naa diri sa iyang sa Biblia, no? Wala kini giila nga panahon, no? Kini iyang pulong sama sa iyang giingon, no? Nga ang tanan nining kalibutana mahanaw, no? Pero ang ako ang pulong magpabilin hangtod sa kahangturan. Mao nga nagatuo ko nga ang iyang pulong nga gipadayag ni aning panahona, no? Padayon gihapon nga mahimo nga epektibo, no? Relevant, no, sa ato ang kinabuhi karon. Og ako nagatuo nga kining mensahe niya karon, no? Nagapahinumdum kanato, nagapukaw kanato nga atong susihon ang atong kaugalingon, no? Atong langtawon ang atong kaugalingon susihon, no? Atubangan diha sa ihang pulong, no? Hilabi na gyud katong ginatawag nila ang ilang kaugalingon nga anak sa Dios, no? Magtotoo og sumusunod ni Kristo, mga Kristohanon, no? Atong pangutanon, atong kaugalingon kung naabay bunga ang atong kinabuhi, no? Bunga nga maoy ginatan-aw o ginapangita ni Hesus,
Tungod kay ang kaning kaluwasan, no, nga nagatubod o nagagikan, no, sa ato ang pagtuo diha ka Hesus. Kining kaluwasan pirmi o kanunay gid ni nga gina-connect, no, ni Hesus sa bunga, no? Bunga, kaluwasan. Kaluwasan, bunga. No? Tungod kay para kang Hesus, ang tinuod nga naay kaluwasan, no? Natural gyud sa kinabuhi anang tawhana, no? Nga magbunga gyud na ang iyang kinabuhi og maayo. Magbunga og mga disipulo, no? Magbunga og mga kinaiya, no, nga makahipahimaya diha kang Kristo. No? Mao bitaw diha sa Mateo kapitulo 7, no, niingon siya diha sa iyang Sermon of the Mount, ingon siya, mailhan nimo ng mga tawhana nga tinuod yun nga nagatuo kanako pinaagi sa ilahang mga bunga. O pila ka chapter or kapitulo, no? Ang nilabay diha sa chapter 13, no? Sa parable of the four soils, ingon siya, mailhan nimo ang maayo nga yuta, no? Pinaagi sa iyahang bunga nga ipagawas, no? And diha sa Juan kapitulo 15 bersikulo 5, ingon siya, tanan katong mupadayon sa sunod kanako, those, no, vines that continue to abide in me brings forth much fruit. Katong mupadayon og sunod kanako, no? Sila magapagawas og daghan gyud nga bunga, no? Sa lain nga pagkasturya, kanunay gyud ginagamit ni Hesus ang kaning bunga, no? Isip ebidensya, no, sa usa ka tawo nga naa gyud tinuod nga kaluwasan. That's why dili na ta matingala nganong si Hesus iyang gitunglo ang usa ka igira nga kahoy nga wa gyud siya moy bunga, no? No substance, no? Nga maoy nagpakita, no? Or ebidensya nga wa gyud kaluwasan ang ilang mga kinabuhi, no? Umao bitaw nga ihapod nga kaning denounce, no? Ihapod nga gilimpyuhan ang katong templo, no? Para i-denounce ang ilahang pagkareliyoso nga wala sa saktong nga lugar, no? Tungod kay wala man sila nagtuo kang Hesus, no? Busy kayo sila paghimo sa mga tradisyon, sa mga rituals, no, sa mga practices. Pero ang tinuod nga gigikanan o kaning tinugdan sa tinuod nga kaluwasan, no, ilang giyaga-yagaan ug ila pagaling gipatay, no? Kani nga panahon, no, si Hesus padulong na gyud sa kaning kumpleto sa iyahang misyon, no? Sa iyahang misyon nga gihatag sa Dios nga Amahan. Ug mao kini ang pagluwas sa katawhan. Mao nga gitagaan na pod ni Hesus og kaning emphasis, no, iya pag yung gi-emphasize once more, no, ang pundasyon ni ining kaluwasan nga iyahang ginahisgutan. Ug mao kini ang pagtuo kaniya nga maoy makahatag og kaluwasan nga mao poy magpabunga sa kinabuhi sa usa ka tawo. Og sa kapitulo og sa bersikulo 21-22, no, si Hesus dayon mi transition, no, para sa pagtudlo sa iyang mga disipulo. Nga unsa ning pagsalig sa iyaha, unsa ning pagsalig sa iyaha nga makahatag og kaluwasan nga dili magduha-duha, unsa pa man ang lain nga mabuhat niini sa ilahang kinabuhi, no? Sa pag-ingon nga kung ikaw magatuo og dili magaduha-duha, no, sama sa imong pagtuo sa kuha og dili ka magduha-duha, no, imo na dayon pwede nga ingnan kaning bungtura, no, nga balhin didto sa dagat ug kana ang bungtura mabalhin gyud. Ug ingon pud siya nga kung ikaw magatuo sama sa imong pagtuo kanako ug wala ka nagduda-duda,
nagduha-duha, ug walay pagduda, no? Pwede na pud nimo nga pangayoon ang bisan unsa diha sa pagampo. Now kadaghanan sa mga tao, no? Ilahan ning gidawat, no? Nga usa ka saad, no? Nga base lamang sa unsay ilahang gikinahanglan, no? Sa ilahang personal lamang nga pagsabot og kinahanglan. Nga sa panahon nga dili nila madawatan ng ilang gipangayo ug ang ilang gideklarar, dili matinuod, ila dayong balikan ang Ginoo. Murag ang Ginoo pay utangan nila. No? Dapat dili nato malimtan nga ang pinakatumong ni Hesus sa iyang paghisgot niini, no? Is para nga ma-emphasize, no, ang pagtuo diha kang Hesus nga maoy makahatag og kaluwasan. Ang klase nga pagtuo, no, nga mag-recognize, no, kang Hesus nga imong manluluwas, nga kung imo siyang gi-consider nga Dios ug manluluwas, ikaw pud nagatuo nga siya nakahibalo unsay makaayo nimo. Nga siya na ay maanayo nga plano para kanimo. Nga ang iyahang kabubuton, no? Iyahang kabubuton, no, pirmi gyud, maayo, no, makalipay og perpekto para kanimo. No? Usa sa bunga sa usa ka tinuod nga luwas nga tao nga maoy mo gawas naturally sa imuhang kinabuhi, no? Is ang imuhang pagsubmitar diha sa kabubuton sa Ginoo. Ang buot gyud ipasabot ni Hesus sa tinuod lang sa iyang pagningon niana sa iyahang mga disipulo, no? Nga kung ikaw mutuo kanako, nagatuo kanako, then ikaw magatuon sa pag-align, no? Sa paghaom sa imuhang kabubuton ngin dinhi sa akoang kabubuton. No? Ug sa panahon nga imuha nang mahihaom, no, ang imuhang kabubuton diha sa kabubuton sa Dios, kini nagpasabot nga ang iyang kabubuton nahimo na pud nimo nga kabubuton. Mao dayon nga kung ikaw naana niini nga kabubuton sa Ginoo, pwede na nimo nga ingnan kining bungtura nga mobalhin, ug kini mabalhin yun, ingon ni Hesus. Mabalhin kini pinaagi sa iyahang gahom, sa iyahang panahon, sa iyahang pamaagi. Hususama sad nga kung ikaw magatuo ug dili magduda, no, kaniya, unsa man ang imuhang pangayoon kaniya, kung ang imuhang kabubuton na haom na diha sa iyang kabubuton, makapangayo na ka sa bisan unsa kaniya pinaagi sa pagampo, ug kini iyang ihatag kanimo sa iyahang panahon, sa sakto nga panahon, sa iyahang pamaagi, sa iyahang gahom. No? Daghan manggod kanato, no? Naga-focus lamang, no? Ang atong unahuna pirmi lamang, no? Sa pagdawat sa unsay atong gusto. Kinsa bagod ang dili gusto ana, no? Nga imuhang pangayoon ihatag ni Hesus. Kadaghanan sa atoa naa sa atong unahuna pirmi, unsaon pagsulbad ang atong mga problema. No, unsaon pag tangtang niining mga bungtod sa problema, bungtod sa pagsulay, no? Mga struggle sa atong kinabuhi, unsaon ni sila pagtangtang. Kinsa bagoy dili gusto nga mawala na. Pero atong nalimtan nga labaw sa tanan, pinakauna sa tanan, dapat atong siguraduhon nga naa kita niining pagtuo kang Hesus, nga maoy makahatag og kaluwasan kanato, nga maupoy makadala ni aning mga bunga sa kinabuhi, no? Nga maoy makahatag sa ato, no, makatabang kanato nga atong mahihaom ang atong kabubuton diha kang Hesus. No, sa akong pagstorya niini ug sa tanan nga akong mga gipadayag karon, ang akong gusto, no, nga unta kita ato ang lantawon ang ato ang kasing-kasing, ato ang i-examine atong mga kaugalingon, no, atubangan diha sa pulong sa Ginoo. Kung naa ba gyud ta niining pagsalig kaniya nga tinuod yun nga gabunga. Kung ikaw nagadeklarar, no,
nga ikaw na ay pagtuo diha kang Hesus no nga nagresulta gyud og kaluwasan diha sa imong kinabuhi. Pangutan-a daw ang imong kagalingon. Asa man ang bunga sa ako ang kinabuhi? Naa ba? Naabay bunga or naabay mga bunga ang akong kinabuhi? Dili ba kaha no susama lamang ako sa usa ka igira nga kahoy nga nakita ni Kristo. Nga daghan lang kaayo og bunga, ay daghan lang kaayo og dahon. Pero wa gyoy bunga. No, busy lang ba kayo ko sa pagbuhat sa mga maayong buhat, sa mga rehilyoso mga binuhatan, no? Pero wala kanako ang tinuod ug mas importante nga butang ug mao kini ang pagtuo kang Hesus. Naa na ba ko'y relasyon diha kang Hesus? Personal nga relasyon nga maoy tinugdan or magpagawas ni ani nga mga bunga nga gipangita ni Hesus. Or kung ikaw makaingon o tinuod nga naa na gyud mga bunga ang mga kinabuhi. No? Dili na pangutana, dili na sakto nga pangutana kanimo nga kung naabay bunga kay tinuod na aman. Pero siguro ang pangutana nga dapat ipangutana nimo sa imong kagalingon is nagpadayon ba ko og pagpamunga diha para kang Kristo. Kay daghan kanato nga tinuod namunga na ta pero niundang, no? Kay ngano man tungod sa mga atong mga gipang-agian nga di sayon, no? Sakit, no? Discouraging ug unsa pa nga nakaingon nga modyo ni himo tag tikang paatras, no? Nga nakahimo pud kanato nga nahimo nga wa nata nakabunga para kang Kristo. Tinuod kaning pandemya karon, no? Dako kayo ang epekto sa atuang kinabuhi, sa atong panimalay, sa atong mga negosyo, sa atong trabaho, sa atuang nasod, ang sa tibuok kalibutan. Gawas pa ana, no? Ang iyahang gibutang sa atuang kasing-kasing una-huna nga kahadlok. Kahadlok para sa atong kagalingon, sa atong pamilya, no? Sa mga tawo nga atong mga hinigugma ug importante kanako nga matakdan niani nga virus. Mao bitaw nga daghan na kayo og restrictions, dili na pwede ni, dili na pwede na, no? Dili na pwede magsimba nga pareha sa una, no? Naanay mga limitations, no? Ang atong mga lihok limitado na, ato ang mga opportunities o atong mga activities limitado na, no? That's why wala na ta diri gasimba kada Domingo. Mao na lang ni atong pagsimba kaning sa virtual or online. No? Wala na tay wider groups. Wala na tay prayer meetings. No? O sa tinuod man sa pagsugod, no, atong mga march, pagsugod aning restrictions. Tinuod no nga naluya gid ko. O nakahuna-huna kanusa ka ni taman. Murag lisod man, no? Kanang mamiss na ko ang katong naandan na ba? No nga kada Domingo, no? Maka simba diya kani sa Ginoo, makita nimo katong mga tawo nga imuhang duol sa imuha, pamilya, hinigugma, igsuon sa pagtuo, no? Dili amo nya kaning og uban pa, no, daghan ko og na-miss. Pero sa nilabay nga mga duha, tulo ka Domingo, hinahinay nga murag nakaangay nako. No? Tungod kay sa tinuod lang, mas komportable gid siya. Ngano man? Labi na sa katong mga kada Domingo sige ka late, no? Dili na ka mahadlok malit. Kay di naman ka mag-ilis. No, dili na nimo hulatan ang imong asawa nga haskang dugaya maligo, daghan pa kayo dag mga hurimintos sa iyang naong, no? Dugay kayo. Imong mga anak di na ka magsigig-sagit, no? No, wawala na imuhang kaning warming up o kanang vocalization every Sunday, no? Nga magsigig-sagit para nga mapaspas,
No? Tinuod man, no? Warm up na gid kay ka. Pag abot nimo diri sa simbahan, init na kay mong ulo, no? Gi-high blood na ka, no? Di na ka ganahag simba, no? So wala na. Kaya nga naman, pag Domingo, pili lang ka sa oras nga gusto nimo nga magsimba, i-on nimo imong TV, adto ka sa link, pwede na ka magsimba. Lingkod diha sa imuhang sofa, sa imuhang dining table, kaon-kaon pa ka diha og chichirya, inom-inom pa kay soft drinks, kape, no? Hayahay, di ba? Labi na sa mga wider group leaders, servant leaders, no? Wala na nang once or twice a week, night, gabi sa duha or isa kad gabi sa kada semana nga imo isakripisyo para sa wider group, no? Wala na nang pugson pag hinimo imong kagalingon kay kabalo ka nga imo ng responsibilidad bisag dili ka gusto, kapoy ka, no? Discourage ka pero kailangan gyud nga mutindog ka para nga mag-lead sa wider group, no? Kay naa kay commitment. Wala na nang mag-andam ka o pagkaon, nya pag-ando pa way maabot, no? Wala na. Kay nga naman, wala naman tagi allow nga mag-meet. Di ba komportable kayo? No? Pero usa sa kaadlaw ni ana no sa ako ang devotional, no, susi ko sa kong kasing-kasing, no? Na murag komportable naman kay ko. No? Ako ang gipangutana akong kagalingon. Kaning panahon karon sa pandemya, padayon pabaghapon ko nga pamunga para diha kang Kristo? Or ako lang ning gigamit ang pandemya para nga mahimo nga perpekto nga excuse para dili ko makabuhat sa unsay angayan nako nga buhaton. O siguro ang Ginoo pod nangutana niini kanimo karon. Or mao ni ang sakto nga panahon nga imo pong pangutan-on ang imong kagulingon niini, no? Kaya ako, no, tinuod lang, I must admit nga nagsugod na gid ko og kasyot sa bangag or nasyot na gid ko sa bangag kaning trap no nga gihimo sa kaaway. No? Nakita nako nga komportable na kay ko. Nga gihimo na nako kaning pandemya nga perfect excuse, no? Para nga mataguan ang ako ang pagkatapulan, ang akong pagkagahi og ulo sa pagbuhat sa unsay gusto nga buhaton ipabuhat ni Kristo kanako. Kay pagsugod sa pandemya mga 1 month, 2 months, wa na gid koy meet sa IDM, no? Ang mga wider groups pasagdan na lang nako nga wa gyud, no? Gamay nga follow up, okay na. No, bahala na mo diha, no? Total valid bitaw kay atong reason naagoy pandemya, no? Pero sa pagpangutana niini nako sa akong kagalingon, no? Murag naigo gid ko niani nga pangutana. Mao nga gusto po nako nga kita individually matag usa ka nato as a family isip usa ka simbahan, no? Ato pong pangutan-on atong kagalingon. Tinuod ra ba gyud nga kahadlok lang gyud ko para sa akong kagalingon o para sa akong pamilya nianing pandemya? Or dili kaha nga komportable na gyud kaayo ko nianing kahimtanga, no? Og nagatago lang ko no sa likod nining pandemya tungod kay gusto ko nga magpahulay, gusto ko nga dili na sa ako magbuhat ana, Lord, no? Or kung sigurado gid ka nga ang gusto gud nga gipadayag sa Ginoo sa imuha is hulatan lang gid nimo nga mahuman ning pandemya, ayha na dayon ka mo resume sa imuhang pagkakristohanon. Ayha na din ka mo resume sa imuhang pagbunga. Then, by all means, padayunan na. Kung sigurado gid ka nga maunay gusto sa Ginoo. Pero kung dili, no, ang akong pag-ampo, ako nagahinaot, nga pinaagi sa grasya sa Ginoo, sa iyang kaalam, sa iyang giya, o sa iyang paglamdag sa atong mga hunahuna, kita makakita og pamaagi, no? Nga dili masakripisyo ang ato ang safety. Pero at the same time, makapadayon gihapon ta sa unsa ang gi-expect sa Ginoo sa atua. Nga magbunga o padayon nga magbunga para kaniya. Magampo ta.
Ginoong Dios, salamat sa imuhang pulong gipadayag kanamo karong adlaw. Gibalik namo, O Lord, ang tanan dungog ug himaya diha kanimo sa kaalam, sa kusog, Lord, sa kaabtik, sa pagpaminaw, Lord, sa imong mensahe. Ug akong gipangayo, Ginoo, nga dili lamang kini, Ginoo, magpabilin sa among hunahuna ug kasing-kasing. Patamo gid kini, Lord, nga mapakita diha sa among pagpamuhat. O God, unsa ang among natun-an? Unsa ang imuhang gusto nga ipabuhat kanamo, Lord, pinaagi sa imuhang giya o kaalam, nga amo kining mabuhat, Lord, nga makahatag yun og dungog ug himaya kanimo. Kining tanan among gipangayo, gipasalamatan sa ngalan lamang ni Kristo Jesus, nga among Ginoong manluwas. Amen ug amen.